presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malipulpul. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Celio, ginaingon, di man unta ikaw ang akong gihigugma, pero nganong ikaw man akong nadayon. Mao kini ang itabo sa akong kinabuhi nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Doon na lang ko sa bahay niya ni Jaya. Maanta ko iya sugtun ko ron diya. Lamni ana gid pagminyo eh. Basta yan ako sugtun ron. Hagdon ko ganyan si kasal. Mayo! May gabi! Mayo, Jaya, day! May gabi dia, day! Celio, may gabi sa di mo doon. Ah, na si Jaya, day Kabil? Natuga na pa. Pero nagmata pa man ko. Dayon sa dire. Din lang ko. Din lang ko mo dayon, Kabil. Natuog pa man ka. Natuog man imong manghod. Kita lang mag-istorya, Gwed. Ali, dayon diri dong, dali. Ay, di lang ko. Uli na lang ko. Balik lang ugma sa'yo sa buntag, ha. Akong ingnon ang akong manghod nga ni Anhi ka. Balik lang ugma. Sige. Balik ko ugma. Arin ako, day Kabil. Sa'yo din natuog si Jaya. Ano sa amang taong ko sugton ni Bayana, uy. Ate, sad, uy. Nanang imo mag-iingnan nga mo balik ugma sa buntag. Di lagi ko matubang anang Celio, uy. Diskarte na gusto na ako niya, Gwed. Ugma sa buntag, lakaw og sayo, ha. Aron ako rin mahabilin din sa bay. Unya kami kitang magka-istorya, ha. Nakagusto gid ka ng Celio, ti? O, kaayo day, uy. Lagot bitaw ko anang tawhana. Lagot ko maguna-una ba nga ikaw gud ay nagustuhan. Wa man unta kay gusto niya. Buutan ba yan na siya? Pero, nga man jud ko'y gusto niya, uy. Si Celso, siyang ipaabot na ko nga maoy manguyab na ko. Si Celso, Ate Clavel. Hoy! Do, Celio! O, kasayo, bari mo nang inuktok rin sa tirasi. Uy, doon sa... Kung di ko kasi resto na? So, ano, wag yapo, resulta, mong payaban? May magkatubang pa. Kaya natuog siya sa'yo pag-abot na ako. Ang yarang ate mo'y matubang na ko. Magkikatubang na ko. Ha?
Yang ate may gustong makikitubang nako. Yung ate, probida. Tuog yung hatag sa iyo. O napatugtog lang to kay guway ka ng matubang ni mo. Sa sige na kung paminaw sa imong mga istorya ba. Makadaadto ni mo ang iyang maguwang may gustong magkikistorya ni mo. Basig ang iyang maguwang may nagkagusto ni mo. Mao ginay pagsabot ako pa. Ang iyang maguwang may gusto nako, ano maguwang niya si Klabil. Hoy, Mo nakagusto nako. ako pa ni mo do, siyo. Maguwang may brahe. May bang ka nagdagway ng maguwang saman. Uy! Pulos man sila gwapa pa. Pero, to alang ko makagusto si Amangon. Si Jaya. Probida, no? Ikaw ba? Tuy-tuy yung taon kang pagkatao-taon eh. Maguwang na lang ibirahe di ha. Aron minyo aron makahumol ka ng imuha. Ay, Ug dako pas bukton tao ng imuha, bida. Pa, nakatila. Nugol kina. Pa, nakatilaw naman ko bayo eh. Kaduhan na. Kadua ka to atong anay. Ug Pidad. katong iring natong sukaban. Ay, mga mananap ni mong gusto pa. Kita na ko kaya. Di na pa. Bro, kag sa tuyo yun. Unsa ba? Pa. Ano Ta. kay ba bitaw kan katilaw na di ko anak tanan. Di lang ko nang mananap ha. Dili ko na makaya ang kidak. Dili na makaya ang gidak ko sa ko ah. Mao nga si Jaya. Siya ang babae nga gusto ko. Kay, mong dako siyang pagkababae. Dakong pagkababae si Jaya. Ha? O, nagagusto sa ko niya. Kan si Jaya ako. Ang maguwang na lang lagi panguyabe. Ay, Abatay ka. Ang maguwang silyo. Abi na ko og si Silio ang nia. Ikaw man gud ni Celso. Niya lagi ko kay mamisita ko ni Jaya, ate. Amin day ko, te. May kay kamo atik oy. Amin pa. Sige dong sa taas dong. Ah. Kay siguro ko nga sugton ka ni Jaya. Kay hagbay ra sadto siya nga nagpaabot nga mamisita ka og manguyab kaniya. Dayon sa sud, Celso. Mao ba, te? Nagpaabot ta di sa nga akong panguyaban di eh. Sige, te ha. Alis ako, te ha. Musaka ko sa tereste ninyo. Aris ako, te ha. Pero amin kong usad, te. Kaloyan ka sa Diyos. Arin ako, te. Sige. Nagtuo tingali siya nga wa ko kasabot nga atik-atik na tong iya. Nakagusto gid siya sa kong manghuit. Kasabot kay ko. Pero bahala na si Jaya kung sugton ka ba niya o dili. Basta ako lang si Celio. Kinahanglan nga magkauyab gid mi ni Celio. Salamat nga gisugot dahin ko nimo, Jaya. Salamat kayo. Kana tungod kay dugay na sab kong nakagusto nimo, Celso. Nalipay man ka ni ko nga ni aka nang uyab ka na ako. Salamat, karon. day. Yay, laing babae na sa niya akong maturjakan. Day, magdito niya taday ha. Karong Domingo. Opa, sige. Manoray tarong Domingo. Turjak na sa iya. Unsa pantuon ka silang Jaya kay sugto na kaniya do silyo. mo ni sulti siyang maguwang pa. Oy, may uyab naman ka na sa Jaya. Iyan ako nung gibogan pa eh. Kay, may lain ng uyab. Mao Uy. nga, pampisitahon ko niya, karong gid buntag kay iyan akong sugtun. Nga, okay ra nimo panus-panus na ha. Siyempre panos. Salim na ba ng tao sa laki? Ay, okay ra ko pa eh. Mahal ko ka is Jaya eh. Dili ko na isipayan pa. Kung unsa na siya, bahala na dili virgin. Mao Okay, ba? Jaya gyud ko. Ako sa bagay, kung kang Jaya, mura na naglusong. Imuha mo sa alhodo, ha? Virgin na niya po Jaya na dayoy, ha? Di ba? Sige pa, ato na ko. Ay, sige ate. Mobiyaon na ako sa bahay ug na. Basig mo abot na taron si Celso. Oh, sige. Og si Celso, ato ha.
dili maayo ang iyang gibuhat nga iya kang mahilabtan unya nilikay na dayon sa nimo ha. Kinahanglang dili na mahitabo. Ay, kundi na gid siya nako. Wa ko'y mahimo uy, sa untaman. Ayaw! Ha? Ay, Cecilio niya na Cecilio! Day, Jaya! Ay, sige, ito ba nga? Sige, sige. Mabiyan ako din hiti. Sige, Ari sige. ko agis kusina. Okay. Oh, Awa. naghubo kasi sa imong blouse. Uy, nagpanti ka lang. Blouse akong gihubo pero panty mo nakita. Bra pa una. Oh, Nya amo kanina dayon akong Narat- personis. naratol ko. Panty na na siya. Kopay bra, kopay bra. Awa, ako ang tinod na kagusto nimo. Atik na kayo. Atik na tong Jaya nga sugton ka pero ang tinuod nibiya siya pag-abot nimo. Awa, bra, panty kanina ha, kanina ha. Ay lang. Ito na wakli. Ha? Ano man, di ka ani? Lami asa nimo ko ano eh. Oh, iwakli nimo niya lami, kunin mo ko anoin. Ang imong ubos ba? Naunsa ka ba eh? Klaro kay nako. Klarong dako. Mura og na makagwanta Magkagwanta ka mo! Ipasok ko rin mo. Karoon mo hilom ka mo. Tuti. Dakos. I love you. Giyagan ko nimo. Kalit. Tuti ko, I love you, Celso. Celso. Pakalitan ko na. Kalitan na. Tara sa imong kwarto. Dali, sa kwarto na yung dali. Alam ni mo, Celso, wala ko nagmahay, ani. Dali, bihuon na yung panty. Oo, pa rin na. Nagkulti-kulti ko, pa rin na hubong panty na hubo naman na. Yara mo do. Oh, wow. Kagilok, grabe ka lami. Kadako. Lamit kay hubuon ko ang brief. Akong brief. Kinsay hubuon ni mo? Brief na ako Brief? nalimutan. Sige, hubuan. Dako imo, no? Dako imo. Mandiyan niya. Arang-arang. Kanindutan. Pero time pa ha. Isuway ko no, basig di maarang ba? Isuway ko no. Isukod ka no? Isukod, Alibi. Kini ha? Inaya sa kay. Patay ko. Ayo, patay. Pasilyo ka sakit. Agay. Silyo. Gusto na silyo. Gusto na agay. Kasapto sa May nitabo ginamo sa maguwang ni Jaya nitong higayuna. Bisan dili mi uyab. Umas nitabo, ako na lang gipakaslan eh. Nakasal gid mi sa babae nga wa di ko'y gusto. Apan sa iyang kabuutan, nagakat-on ako sa pagigugma kaniya. Mga ito kasama ang kaagin ni Silio, dinhining tulmanon. What's the style? Nakat-on ra sa pakigugma style. Kinay maong sugilanong isuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.